Ang kapulisan mipaambit sa diwa sa Pasko ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan dili lang sa material nga regalo kundi sa paghatag og importansya kanila. Sama na lang sa mga Santa Cops dito sa Dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol ug sa syudad sa Naga dinhi sa Sugbo. Sayra nato ang ilang pagpanaygon. Pinaagi ni ining report. Sila ang mga Santa Cops sa City of Naga nga nanaygon sa kabalayan sa kabaranggayan sa ilang syudad. Gipanguluhan kini mismo sa ilang hepe nga si Police Lieutenant Colonel Junel Catlaon. Human sa ilahang kanta, inay sila ang hatagan og pinaskuhan, sila ang naghatag og mga bagong goods ngadto sa mga tagbalay. Bisan sa ginagmay nga pinaskuhan apan dako na kaayo alang sa mga tao ang pakigkasandurot kanila sa kapulisan. Samtang tabukan nato ang Tagbilaran City sa lalawigan sa Bohol. Nakighimamat usab ang mga Santa Cops ngadto sa mga kabos sa mga nakaniyang barangay sa ilahang syudad. Nagdala sila og mga pinaskuhan, mga pagkaon ug man pang mga panginahanglan. Nangulo sa Santa Cops ang hepe sa Tagbilaran City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Reggie Real. Din matod pa, bisan sa ginagmay nga paagi sa pagpaambit sa Pasko, dako na og mamugna nga epekto ngadto sa katawhan. Salamat po sa inyo kay dakong katabang sa inyo kay kinasing-kasing inyo. Kasi mo makatag sa ginagmay. Sa ginagmay la. Makatabang. Merry Christmas from Tagbilaran City Police Station. Sugod usab niadtong Miyerkules ni suroy sa kabalayan sa mga kabos nga pamilya ug labi na sa mga bata ang kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ug sa Karkar. Kasagaran kanila ang nituyo una sa bukirang bahin. Sa tumong aron mapabatsyag ngadto sa mga nanimuyo sa lagyong dapit nga bisan nining sayo pa lang anaa na gyud ang spirit of Christmas. Yan ay in coordination with local government units. Hindi lang naman pulis yan, kasama rin natin yung ating local government units, another uniform service, no? Kaya yan ay tradition. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.